Importante mong gayud kay ang gugma. Bisan ka nang moadto ka diri simbahan, kinahanglan ubanan gyud nimo na sa gugma. Nga Lord, nagsimba ko. Lord, naghalad ko sa akong kinabuhi tungod kay gihigugma ti ka. Para dili makawang ba, dili masayang ang imong pag-adto diri simbahan. Ubanan nimo sa gugma kay nganuman maunay pinakalabing importante sa tanan. Ang pagpadayag sa langit nung mensahe lumalabay lamang. O ang pagsultig lahi ng mga pinulungan lumalabay lang pud na. Ug ang kahibalo mahanaw. Kanang kahibalo nimo karon, bisan pag bright kay ka sa pulong sa Ginoo, mahanaw gid na siya. Pero ang gugma igsuon magpabilin gid na hangtod sa walay katapusan. Ingon sa dinhi, dili gid na mahanaw ang gugma. Ang Ginoo gugma gid siya. Wala gid natapos ang iyang gugma, wala gid nahanaw ang iyang gugma sa matag usa kanato. Ug kita usab kinahanglan nga iuban gid nato ang gugma. Ngano man, kung walay gugma sa atong kinabuhi, imperno gihapon ta. Bisan unsaon nato, kung dili ta kabalo mahigugma sa atong silingan. Bisan pag gasimba ta diri, kung magdumot gihapon ta, kung dili gyapon ta magpailob, unsa nang pailob mga igsoon, pasensya. Kinahanglan taas ka og pasensya. Kung dili ka kabalo, mupugong sa imong kaugalingon. Patuyang lang kag kasuko to the point nga dili na nimo makontrol ang imong kaugalingon. Nay mga Kristohanon nga wala nakapugong sa ilang kaugalingon, wala nagpugong sa ilang kaugalingon, nakasumbag, nawala ang gugma. Amen. Kabalita mo sa mga pastor nga nakasumbag, nakatigbas. Nga naman, wala may gugma sa ilang kinabuhi. Di ani mo mailhan ba ang tao nga wala giday gugma?